Giduso karon sa Bukod, Benguet Province ang paghimo sa Mount Purgatory isip eco destination. Ang Mount Purgatory adunay approximate land area nga 3,168 hectares ug sigon sa mga environmentalist, usa sa mga distinct attraction sa lugar mao ang intact mossy forest niini. Matod sa Jaime Ongin Foundation Incorporated nga gawas sa paghimo sa lugar isip eco destination, ang tumong sa ilang proyekto mao ang pag-ila sa uban pang mga kahoy, flora, mga fauna ug uban pang mga endemic species nga makitaan ra didto sa Mount Purgatory. Dili sab mga tanom kung di lakip na mga hayop ang pwedeng malingawan sa mga trekkers nga gustong mobisita sa lugar. Ang Memorandum of Agreement sa pagsuporta sa mga proyekto gilagdaan na nila ni Bukod Mayor Mauricio Macay, Governor Nestor Fongwan ug uban pang mga opisyales sa gobyerno.